and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Sa mundo'y Unsa? Kaya ano, yun siya madyan ako siya. Ha? Nga naman kinangayam akong samukon. Ano sa madaya akong atraso nga to niya? Ano mangita magit siya problema di rin ako, bro? Ha? Pangutan ako no siya. Nangutanan ako anak niya eh. Pero di mo klaro ang istorya. Muro siya ipaukya ba? Nagigsuod ka manggod niya? Mauna, punaan pa nga sa imong pagpakigsuod niya, ako ang akong pamilya nahulga sa iyang pagsamok nako. Ug ka na, diya magsugod nimo, Bro Baldwin. Diya gid nimo. Mga ko dispensya ni mo na bro. Bisan sa higayon nga wa ka pa mangayo og sorry nako. Gisabot og gipasaylo ko na ikaw. Bro, Ginoo, nasayod ka kung unsa ko ka makasasa. Nasayod ka, Lord. Nga dili ko takos nga muduol nimo. Apan bisan kinsa ang akong kadaganan nga andam nga mamati ka nako sa tanah higayon. Wala lain, Ginoo, ikaw ra gyud. Mao nga maluoy ka, hatagi kong kalig-on taliwa sa mga hagit sa panahon, sa akong pagkatao ug sa akong pagkaako. Ilikay taon ako sa mga kadautan ug tentasyon, Ginoo. Bayo kinasuroy ka din sa kumbento, James. Gikan sa trabaho, Father Joseph, kung walay overtime, gipaninguha na ako nga kung makaabot pa gani ko sa oras sa misa, musimbagi ko. Kay gusto ko nga mabawi sa akong pagkuwang sa Ginoo. Bisan tuod, dili ko takos nga muduol kaniya. Tungod sa akong pagka makasasa. Gusto ng imong gibuhat, James. Although, why perfecto ka nato. Tungod sa atong pagkatawanon, but at least nga kung mahisokamod kita, maninguha gyud kita sa pagbangon. Ug dili gyud unta nato wadon ang pagpadol sa Ginoo. Labi na karong panahon nga sa akong obserbasyon nining modernong panahon, taken for granted na gyud sa tao ang pagpaduol o pag-ila sa Ginoo. Ilabi na sa mga kabatanunan. O dili kay sa mga kabatanunan lang. Subo usab nga palandungon nga mismo ang mga kinikanan. Nga maunta ang ehemplo sa ilang mga anak. Mauna sa binuon ang naglid ni ngadto sa sayop. Sama sa adlaw nga Domingo, which is the day of the Lord. Adlaw sa Ginoo. Maugiya po ang gihimong priority sa mga tao, ang pagsuroy-suroy o ang paglingaw-lingaw, ang pagtagbaw sa kaugalingon. Nga usara mong gidoonta ka oras o kapin sa oras ra ang pagpahigayon o pagtambong sa santos nga misa. Ug subog gihapon nga palandungon, nga mismo ang mga gikanan mausab unta ang angayang mutudlo sa ilang mga anak nga mosimba. Dili usab makahatag silang panahon kay adunay laing priority. Diin angay gyud unta nga God must be our top priority. Ug dili ang lumalabay nga mga butang nga gi-offer sa kalibutan. Nga sa pagkatinuod lang, kung tawgo naghani kita sa atong labaw makagagahom, nibisan ha ini sa atong pagbaya na ni kalibutana, wa gyud kita himada. O nga kung ado naman gani,
Kana maurag yun ang mga maayo o daotantang buhat mausab unya ang paggahukman o himuong basihan sa Ginoo. Kung kita angay ba sa iyang gingharian o dili, diin lakip usab niini nga iyang paggahukman. Ang paghimo uwa nato paghimo sa mga butang nga angay unta natong buhaton. Apan, pakyas gihapon kita sa paghimo niini. Timan na igyod ang mga panigiing na ni St. Padre Pio James. Himuwa kining basihan ug inspirasyon sa inadlaw mo nga pagkinabuhi. Pray, hope, and don't worry. God is merciful, and He will answer your prayer. Amen, Father Joseph. God bless James. Kaya salamat, Father. Bisan doon sa problema nga ako karong giatubang. Apan kung mapit na gani ko sa simbahan o makasimba, labi na kung magakalawat ko. Bation kinako ang kaan kay nga pagbati diri sa kong kagalingon. Salamat kay kanimo, Ginoo. Salamat sa imong gugma o kaayo. Ngawa ko nimo pasagdi. Kanunay ka kinakuban ako. Bisan pa sa akong pagkadili takos. Oh, mapit ay kong masudan sa dili pa kong diretso sa eskwelahan ni Chelsea. Aron nga, hapiton sila si Turanding dito. Taon-taon na kong makasudan ng tinuang isda da. Mapit ay kong merkado. Basta nga makatiming kong labas dito. Ay, salamat. Nakalasot kita sa traffic. Nakatiis na yun ko ni Turanding o Chelsea. Nga, hapiton ako sila sa school. Kisa man nawag. Number mo din ni Chelsea. Hello, Chelsea. Langga. Nagpadung ako din sa eskwelahan. Hello, Sir James. Dito si Chelsea, Sir Oy. Si Grita ni. Ang iso ni Turanding. Ha? Grita? May igsoon day nga Grita si Turanding. Guryo tingali. Duna, pero Grita, wa man. Kakisa din eh. Kano ang number man ni Chelsea ang imong gigamit? Si Sir James ba? Siguro yung bitaw ni Sir Oy. Kapag di man ang Turanding. Grita naman ko ron, Sir Good. Unsa? Ikaw gud guryo. Ikaw din eh. Ay, hinayin mo lang, Sir. Hinayin mo. Pawidak na kapangalan ko. Baka mabunok. Hay, ni mo guryo. Grita lang, Sir. Lagi, Please. lagi, Grita na lang, Grita. Nanawag man ka? May uban di ka ni Turanding di ay? Awa, Sir Oy. Substitute ko niya, Sir. Kuha niya di Turanding. Kasi, substitute. Well, sir, nalawag dito si Ate Turanding sa amo, sir. Nagparilibo kayo, nagsakit na niya puson. Murag, naan niya, sir, nag-means. Ay, pastilan ni mo guryo. Grita na, sir, oy, please. Sige. Mahuman ka ha. Sige na lang, aron nga mahumanta. Kugita. Joker! Diol na ko. Pag-atang na lang mo din na sa waiting shed ha, sa gawas. Aron nga, ma-pick up tadayon mo. Okay, Sir James. Mugawan sa business call si Chelsea. Okay. Asa naman si Goryo o Chelsea? Wa man di sa waiting shed nga akong giingon nila. Pastilan gini si Gregorio eh. Nagpaggrita-grita para ba? Sa ako na ni sugaton ng duha eh. Ay, pastilan.
nara si Chelsea o Goryo. Ha? O pa ilang pagpaingon din sa may waiting shed. O, isa man ang migunit ni Chelsea nga miagak ini? O, no. Hi, Sir James. God. Siri kami? No. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!